Sabado ron guys, itong hapon guys kay na ay nag-deliver. Gikas nag-deliver karon pa mo nakaabot daw. Karon ganinang alas 12. Mao ni mga gamiton para sa modules nga dili na magproblema ang mga teachers. Pag niabot na si Sir Ankaratori. Salamat sir kay ni-deliver ka bisan og Sabado at aron na magamit karong Lunes puhon sa mga teachers. Holiday man Lunes. Ay, Martes puhon. Ay. 161. Gi-check og ang delivery kung sakto ba ang stock. Bull. 120 sino? Oh, siyam. Di, kanang brother. Dua. Murag way brother. Na, do papel. Yeah, brother sir. Dili Sa kuana sa secondary ang brother. Brother duha. Oh, Duha ka brother. duha ka brother. Pero sa kuan ang diri sa elementary pila ni kabok sir. Di ana ang mga gamit among order sa taga GE&L Supplies and Printing Services. So salamat kaayo kay gihatod na nila kani sa elementary ni, then kari ang sa secondary. So mo ni ang sa secondary. Ang si light. So mo na ni siya. So mga teachers, di na mo magproblema. Hindi na mo makakuot sa inyong kagulingong bulsa para ipalit og bond paper kay di ana ni abot na ang karong buwana, supply karong buwana. So kay ang imo sure jud kanang kuwang ra ipalit og bond paper kay sa isa ka module kuwang ra ang isa ka rim tungod sa kadaghan og preto nonon. So salamat kayo sa pagtan-aw. Og hinaut-unta nga og kinsa may malumong kasing-kasing nga makadugang og hatag purchase para sa adunay maggamit para sa printing sa modules o sa mga learning activities sa mga bata. Dagan kayong salamat sa pagtan-aw. God bless. Stay safe everyone. Bye-bye.